Pila ka mga motorista nga gaagian sa labing taas nga tulay sa tibok Mindanao nga Panguil Bay Bridge ang nabala kahuman nakitaan ng mga buslot ang asfalto sa dalan sa nasangpit nga tulay. Tungod sa reklamo sa mga motorista, DPWH miaksyon gilayon uban ang Korean contractor sa maong tulay. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sa kuhang video sa netizen nga si Mechi Lumansok, kita ang kahimtang sa kalsada sa Panguil Bay Bridge. Tataw ang mga buslot sa asfalto sa maong tulay. Kani inay 2 lanes, 1 lane na lang ang maagian sa mga motorista. Hinay sab ang pagpadagan sa mga sakyanan tungod sa dili maayong kondisyon sa dalan. Butang nga gikabalakan sa mga motorista nga gabiyahe sa maong tulay. Labi pa nga duha pa lang kabulan ang milabay, sukad na ablihan kini sa publiko. Ang Panguil Bay Bridge ang gipasigarbong tulay nga nagsumpay sa probinsya sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental. Hinoon, paspas nga giaksyonan sa Department of Public Works and Highways ang problema ug gipatawag ang kontraktor niini. Disyembre 1, nagpahigayon ang kontraktor og emergency repair sa Tangub City padulong tubod nga direksyon. Giablihan kini Disyembre 2, adlawng Lunes. Samtang ang tubod padulong Tangub City nga direksyon ipailawom sa temporary two-way traffic og 24 hours ang trabaho nga himuon sa maong dalan aron dali mahuman. Sa gipagawasab nga press release sa DPWH, ilang gipasabot ang nagunang rason sa pagkabuslot sa asfalto sa maong tulay tungod ginaagian og mga overloaded nga trucks, ingon man ang pagbundag sa kusog nga ulan. Busa aron dili na masubli, butangan na kini og weighing facilities sa parehong approach sa tubod ug Tangub. Nakikoordinar na ang DPWH Unified Project Management Office, Roads Management Cluster 2 ngadto sa DPWH Region 10 para mabutangan og mga personahe ang mga weighing facilities aron maprotektahan ang integridad sa maong tulay. Cyril Chavez, 1 Mindanao.